Good morning, Siargao. Maayong buntag po kaninyong tanan. Magandang umaga mga kasyargao. Nakabalik na gayud kita mga kasyargao. Adunay nahitabo nga atong technical problem sa audio mga kasyargao. Mao nga na-delay kita ng magamay mga kasyargao. Salamat po sa inyong pagtutok gihapon mga kasyargao. Nakabalik na kita mga kasyargao. Adunay technical problem nato nga nahitabo mga kasyargao. Apan balik na kita mga kasyargao kay padayon ang atong pagserbisyo alang na kanatong o alang na kaninyong tanan mga kasyargao. Good morning Kuya G and to all Surigao no. Have a nice day mga kasyargao. Atong pagapaminawon karon mga kasyargao, ang latest update sa kahimtang sa panahon pinaagi na ni Meno Mendoza. Atong pag-asayron mga kasyargao. Magandang umaga po. Para naman sa ating weather update, ngayong araw po ng Lunes, May 24, 2021. Sa kasalukuyan, patuloy pa rin nakakaapekto itong ating easterlies o itong ating mainit na hangin nagmumula sa dagat Pasipiko sa halos sa buong kapuluan. Ito po yung nagdadala nga ng mainit at malisangang panahon dito sa ating bansa. At dito naman po sa Kabisayaan at Mindanao, patuloy pa rin mararanasan ang mainit at malisangang panahon na may posibilidad pa rin ng mga buhos ng ulan lalo na sa dakong hapon, gabi. At ang ating temperatura dito nga sa Iloilo at Cebu City, posibleng umabot sa 33 degrees Celsius. Sa Tacloban, ang ating temperatura 26 hanggang 32 degrees Celsius. Sa Zamboanga City, ang ating namang mga temperatura mag-aabot po sa pinakamataas natin dito sa Cagayan de Oro at Zamboanga City, aabot po sa 33 degrees Celsius. Samantalang sa Davao, ang ating temperatura naman maglaro po sa pagitan ng 25 hanggang 34 degrees Celsius. At paalala pa rin sa ating mga kababayan na magdala po ng payong upang pananggalang nga sa ating init ng araw at gayon na rin sa mga dagliang buhos ng ulan, lalo na nga sa dakong hapon at gabi. At para po sa ating mga mangingisda, mga gamit po ng maliliit na sakyang pandagat, wala tayong nakataas na gale warning sa kasalukuyan, kaya't ligtas pa rin sila makakapalaot saan man baybaying dagat ng ating bansa. Ang ating mga karagatan, magiging banayad hanggang sa katamtaman po ang pag-alot. At ang ating araw pa rin ay sisikat po mamaya sa ganap na 5:27 ng umaga. Muli naman itong lulubog sa ganap na 6:19 ng hapon. At para po sa mga karagdagang impormasyon, mangyari lamang na maglagon sa mga sumusunod sa ating Facebook and Twitter account, @Pagasa, at sa ating pong mga weather report sa YouTube, Pagasa Weather Report, at sa ating pong website sa bagong.pagasa.dst.gov.ph. At yan po muna ang latest mula dito sa Pag-asa Forecasting Center. Muli, isang magandang umaga ang inyong forecaster Meno Mendoza. Mao na mga kasyargao, ang latest updates nato karon sa kahimtang sa panahon. Pinaagi na mga kasyargao ni Meno Mendoza. Salamat Meno, maayong buntag kanimo din na. O good morning usab sa atong mga kalungsuran, mga nagkadaiyang kalungsuran nga sakop ning atong isla sa Siargao. Ang Dapa, San Isidro, Del Carmen, General Luna, Socorro ug Pilar. Lakip na usab mga kasyargao ang Burgos. Salamat po, good morning. Good morning usab sa atong mga frontliners ug mga healthcare workers nga padayon ng serbisyo alang na kanatong katawahang Pilipino. Maayong buntag po kaninyong tanan. Good morning usab sa atong nagkadaiyang mga probinsya, ang Agusan del Sur, Agusan del Norte, Surigao del Sur ug ang Dinagat Islands. Maayong buntag po kaninyong tanan. Good morning usab sa atong mga nagkalain-laing mga viewers, commenters, reactors. Salamat po. Good morning Kuya G, pa shout out sa ako mga silingan diri na sa sila Tia Berting, Tia Merly, Tia Lamoy, Pidok, Tia Salinda, o especially kay Inko, Alfie, mga pitanidyo sa Kabuntagon. Diyan nagchismis sa gwapa sila Jaime og Momok
Tatat, shoutout sa iyo. Salamat. Good morning Kuya G, pa-shoutout po sa taga Consuelo, General Luna, Siargao, sa Minglana family. Keep safe everyone. Pa-shoutout sa ako, Lola, sina Lolo og Lolo, Lola Jaime og Kuya G. Salamat. Kuya G, gigana kang Ma'am Dumanhog Jen o kang Ma'am Frelin Vera. Salamat po. Good morning Kuya G, pa-shoutout ko sa ako, Papa Kinoy. Salamat po, gikan na kay Ma'am Che Gabutero. Good morning Kuya G, gikan na kang Jean Ray Deguino. Good morning Kuya G, ingat ka po watching from Calamba, Laguna. Pa-shoutout po sa mga taga-barangay Hubang dyan na sa Siargao Island. Good morning Kuya G, aslang ko kung kinsa unsay requirement kung muadto ta sa Surigao City, vice versa. Salamat. Asa kagikan Sir June Pacana. Salamat po. Good morning, maayong buntag. Di na ta maglangan. Atong pag-asarin karon ang pinakaunang bahin sa mga balita din na sa tong programa Siargao TV News, mga ka-Siargao. Ang unang bahin sa mga balita nato karon, kabataang mandadagat sa General Luna may paigayon og coastal cleanup. Ang personahe sa General Luna Municipal Police Station, mga ka-Siargao, sa pagpangulo ni Police Corporal Myla Siming Lana, ilalom sa pagdumala, mga ka-Siargao, sa atong mga kapulisan nga ana sa General Luna, ilabi na ni Police Captain Alex A. Zelis. May pahigayon sa coastal clean up dito na sa Kabituunan uban sa mga kabataan, mga makadagat members Acro Fraternity General Luna Chapter o barangay official sa maong barangay. Kini aron na mapakusog pa, mga ka-Siargao, ang kooperasyon sa kapulisan nga tuna sa katawhan. Good morning po kaninyong tanan, mga ka-Siargao. Salamat po sa inyong pagtutok karon. Good morning Kuya G, gikan na ka Ma'am Cervantes Isaiah Aida. Salamat ma'am. Pa-shoutout sa Lingguhay family, gikan na kang Ma'am Dumanhog Jen. Salamat ma'am. Samtang sa laing bahin, Brigada Estasyon sa Dapa Municipal Police Station, gipahigayon. Niatong Mayo 22, tuig 2021, alas 6:30 sa buntag, ang Dapa Municipal Police Station sa pagpangulo ni Police Captain Arnold Wainacor misanong sa simultaneous launching sa Brigada Estasyon ang maong aktibidad. Dungan nga gilusan sa Tibuok Nasod Pilipinas sa tanang unit sa PNP og offices ni ini nga ang tumong aron na ma-promote ang mas limpyo ug stress-free workplace environment para na sa PNP personnels sa matag unit aron na usab ma-deliver ang mas maayong police services. Gisiguro ni Police Captain Nacor sa publiko nga ang Dapa Municipal Police Station magpadayon sa pag-maintinar sa kalimpyo og makahatag og maayo og positibong perception sa publiko ngadto na sa PNP. Samtang gipahigayon usab kini, mga ka-Siargao, dito na sa Santa Monica Municipal Police Station. Good morning po, mayong buntag, mga ka-Siargao. Good morning Kuya G, God bless always. Gikan na ka Sir Reniel Tabige, salamat po. Good morning Kuya G. Kuya G, pa shout out ko sa tanang taga Prince Fuel Station diya nasa Barangay Sayak, Kangkohoy, Bagakay, Santo Niño, Abad, Burgos og duha ka branches sa lungsod sa Dapa. Diri na sa lungsod sa Del Carmen sa may kilometro 1 poblasyon. Salamat Kuya G, God bless. Gikan na ka Ma'am Marilu Pobe, salamat ma'am. Good morning. Good morning Kuya G, morning Dapa. Gikan na ka Sir Ruwen Kagasalamingan. Salamat sir. Good morning kaning dina. Salamat. Samtang sa laing bahin, nabakunahan na sa Santa Monica, miabot sa 4%. Padayon ang pagpangbakuna sa COVID-19 vaccine sa munisipalidad sa Santa Monica, mga ka-Siargao. Tungod kay anaa pa lamang sa 4% ang nabakunahan na. Kinahanglan sa maong lungsod nga makabot gayod ang 70% para makabot ang herd
immunity. Sumala pa sa datos gikan na sa Rural Health Unit sa Santa Monica nga ana-ana sa 285 ka vaccines ang nabakuna, tali na sa 6,831 nga gilaumang mabakunahan sa maong munisipalidad o kini 4% sa kinatibuk-an. Sa pagkakaron, naghulat ang maong mga barangay nga magpabakuna ang mga senior citizen o mga tao nga adunay hypertension, diabetes mellitus, asthma o ang mga naay maintenance medicines matag adlaw. Magpalista na para masayod ang Department of Health kung pila ang ihatag nga bakuna sa maong munisipalidad. Mao na ang latest updates karon mga kasyagaw dito na sa munisipalidad sa Santa Monica. Good morning Kuya G, pa-shoutout ko kan Kuya Carl Saran, kan Junrick Nabuutan na bata, gikan na kan Charles Kyle Mantilla. Charles, good morning kanimo og Kyle, salamat. Good morning Kuya G, watching from Don Remigio Villas, Poblacion 2, General Luna, Surigao del Norte. Gikan na ka Ma'am Lydia Dolera, salamat ma'am. Good morning Kuya G, shout out kan Randy Sulapas na naa sa Tuburan del Carmen. Salamat Kuya G. Gikan na kang Ma'am Menji Libay. Salamat ma'am. Kuya G, pa shoutout ko mga lumon diyan sa San Isidro Bertudaso family, ang Romano family. Salamat po Kuya G. Gikan na kang Sir Ronnie Vertodaso. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, master listing sa A4 priority groups sa San Benito gihimo. Open mga kasyargaw ang munisipalidad karon sa San Benito, ilabi na ang Rural Health Unit niini para na sa master listing sa priority A4 para na mabakunahan kontra COVID-19. 18 years old pataas ang kinahanglan o na malihog kini nga magpalista na ngadto na sa mga barangay health workers kung BHW sa nagkadaiyang purok o sa mga midwife o nurse nga na-assign mga kasyargaw. Mahinumduman nga ang mga priority A4 ang mga driver, IRC, apil na ang mga magdelivery o mga package, tendero, tendera, tiyanggihan, grocery, supermarket, delivery services, mga kasyargaw. Nagtrabaho sa karinderya na maligya o ilimnon, nagtrabaho sa pharmacy, nagtrabaho sa pribado nga gobyerno, pribado o gobyerno, mga kasyargaw, sama sa financial services o mga lending o bangko, mga nagtrabaho sa hotel, mga security guard, mga trabaho sa telecoms, mga nagtrabaho sa electricity, nagtrabaho sa water distribution utilities, mga maestro o maestra, OFW, labi na ang na-schedule mo balik sa abroad within 2 months. Ang pagpambakuna dili na pugsanay kini. Inyo lamang higayon kuman na mabakunahan. Palihog i-grab ang opportunity mga kasyargaw kay magtinabangay ta batok na sa pandemya. Sa tanang mga economic frontliners gitawag ang A4 mga kasyargaw, ang A4 priority groups gitawag kini nga economic frontliners mga kasyargaw. Ang mibuhi sa atong ekonomiya mga kasyargaw, maong gitahasan, gipanawagan nga magpabakuna na mga kasyargaw. Samtang sa mga balita usab dito na sa munisipalidad sa Burgos, magpahigayon usab og master listing. Magpahigayon usab og master listing sa mga A4 priority groups 18 years old pataas dito na sa Barangay Bitaog, Barangay Poblacion 1, Poblacion 2, Barangay Matinaw, Barangay San Mateo ug Barangay Baybay. Mga kasyargaw, dito pagahimuon ang maong master listing ngadto na sa mga barangay health workers nga nagpuyo sa maong munisipalidad. O dito na sa purok o i-chat mga kasyargaw sa messenger ang nagkadaiyang BHW ninyo kay musanong man sila mga kasyargaw sa inyong mga pagpalista mga kasyargaw. May namduman nga mga A4 priority karon ang gipanglista mga kasyargaw para na mabakunahan maong kinahanglan gayon o kinahanglan gipanawagan karon nga magpabakuna na ang mga economic frontliners nato mga kasyargaw para na makabot nato ang herd immunity o mabalik na ang tanan ilabi na ang ekonomiya sa normal. Good morning po, maayong buntag kaninyong tanan mga kasyargaw.
Good morning Sir G, pa shoutout ko diri na sa tanan ko sa Coronhon og sa akong pamilya. God bless og sa daghang salamat watching from Barangay Tarok. Gikan na kan Sir Ma'am Ramirez Margie. Salamat ma'am. Good morning. Good morning Kuya G. Shoutout ko sa akong nanay Dominga naa sa Tuburan del Carmen. Salamat Kuya G. Gikan na ka Ma'am Menji Libay. Salamat. Good morning Sir G. Gikan na kang Roy Consigna. Salamat. Good morning Kuya G. Shoutout ko sa ako igagaw na si Chelin Hayoma Scorpion o sa iyang bana na si Pakit Scorpion. Salamat Kuya G. Gikan na ka Ma'am Menji Libay. Salamat ma'am. Good morning. Mayang buntag. Samtang sa laing bahin sa itong mga balita karon, 486 ka individual na bakunahan na sa General Luna. Kinatibuk ang 486 ka individual ang nabakunahan na sa General Luna ingon nga parte sa pagpambakuna sa A1 hangtod na sa A3 priority groups. Sumala pa nga katunga na sa maong ihap mga kasyargaw ang nakakompleto na sa bakuna o nakadawat na sa second dose niini. Kini dili mahitabo kung wala nakig tinabangay o nakikooperar ang komunidad pagpartisipar sa mga Doctors Medical Clinic, Metropolitan Doctors Medical Clinic o ang LG offices. Lakip na ang mga ubang departamento ng ini. Ang tanang bakuna na dawat sa RHU General Luna o kini gabakuna na mga kasyargaw sa tanan o naghulat na lang sa sunod nga batch mga kasyargaw sa mga vaccines. Mga na latest updates karon mga kasyargaw, ilabin na dito na sa General Luna, ilabin na ang pagpambakuna mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita karon mga kasyargaw, atong pagasayron karon mga kasyargaw, ang segment nato nga isda sa Siargao TV o ang isdang Siargao non dali hisgutan nato karon mga kasyargaw. Atong hisgutan karon ang Bayanivation ipahigayon sa mga Del Carmenon. Sipas kumukti uha na ato mapadanon ang karadyawan ng mga Siargaonon. Anak kapot nato na mga kalambusan timaan sa kadaong katagtanan. Paglambo sa mga fisheries community og usa karon sa mga tumong og mga pangandoy nga gusto makabuot sa Bayanivation pinaagi na sa pagdisenyo kung unsaon kini nga inisyatibo ipahigayon karong umaabot nga June 2 hangtod na sa June 4, 2021 dito na sa munisipalidad sa Del Carmen uban sa partner niini nga usa ka embassy ang USA Embassy sa Pilipinas o giyang Southeast Asian Leaders Initiative Limitless Lab nga usa sa mga thinking and innovation company nga mitabang nga masulbad ang mga hagit pinaagi na sa design o creativity nga tuna sa komunidad para mas masabtan pa nato mga kasyargaw kung unsa bagayod ang Bayanivation atong pagatan-awon ang usa ka informative nga gikaingon pa mga kasyargaw nga video para na masayod kita kung unsa ang Bayanivation. Ang Bayanivation kay usa ka programa nga naghinaot magsugod og kabag-uhan sa matag barangay, nasud ug probinsya para sa Pilipinas. Well, existing issues in Pasig City, I want to help kasi first and foremost, I live here all my life. So and second is, I also want to make a difference. Kinipod nga programa nagdasig sa makabatanunan nga magsugod sa pagbag-o ug sa pag-innovate sa ilang mga komunidad. Leo San Pedro represents Bayanivation 2020. Sabi ko na, Barbie! Ang pagtinabangay kauban ang mga leader ug mga opisyales ang usa sa pinaagi nga ginasulong sa Bayanivation. Sila pod kay magbisita og mag-interview sa napiling stakeholders aron ilang mas mailhan sila.
Kasi not all solutions can be feasible in one community to another. Kailangan mo rin hingin yung opinion ng mga tao. And especially, yun ba talaga yung kailangan nila? Sa ikatulong nga adlaw, mahitabo ang Bayanivation Town Hall. Looking forward ako na matutunan ko ay yung maraming knowledge within terms of, syempre sa mga booth, kung ano yung mga bagong innovative na technologies around for our country. Dinhi sa Town Hall, magtipok-tipok ang mga youth fellows, mga miyembro sa LGU, ug ang mga ordinaryo nga residente aron maghisgot sa mga posibleng mga kaayuhan sa ilahang lugar. Dinhi sa Town Hall, magtipok-tipok ang mga youth fellows, mga miyembro sa LGU, ug ang mga ordinaryo nga residente aron maghisgot sa mga posibleng mga kaayuhan sa ilahang lugar. Kaniadtong Pebrero 2020, giorganisa ang pinakauna nga Bayanivation sa Pasig City. Sa ikatulong nga adlaw, nahitabo ang Town Hall. Dinhig imbitar nga mustorya ang pipila ka mga lider, labi na si Mayor Vico Soto. Nasa susunod na henerasyon ito, nasa mga kabataan, kung ano ang gagawin natin sa mga pagkakataon, sa mga oportunidad na meron tayo. The future of governance is government with the people. There couldn't be a more noble cause. I wish you the best of success. I look forward to reading about your successes and fully expect other LGUs will follow these three examples to copy and employ Bayanivation. Mabuhay, Bayanivation, good luck. And Sulong Inukalidad is our commitment to ensure that our learners achieve their full potential and for their kind of grades to fly high through quality-based education for all. We are confident that we can deliver results of quality in the succeeding years. Thank you very much. Yung institutions ang grade ng Philippines from 101 in 2018 naging 87. Meaning to say, your government is working toward future orientation. So hindi ito po yung ginagawa natin. And especially sa plan national, the local government will really have a serious impact. Pag ini-implement mo natin mga plans natin na bibeneficyo ng lahat ng mga constituents natin, ayaw natin na gamitin yung physical version ng Pasig City sa pag-experimento. And lastly, kailangan po yung political will. In the 9 years na umupo yung aming dating presidente po, Dinhi sa Town Hall, gipresenta sa mga youth fellows ang ilang mga ideya nga mahimong solusyon sa gipiling nila nga problema nga gakahitabo sa ilahang komunidad. Ang tulo nga mapili nga pinakanindot ug pinakamagamit nga mga ideya maoy makadaog og Seed Fund Prize para masugdan ang ilahang mga proyekto. Karon, ikaw ba ay surigaw nun sa Del Carmen na gusto maghatag sa kabag-uhan sa imong komunidad? Naa ba kay bright idea pero wa kakabalo asa magsugod? Apil na sa Bayanivation Del Carmen. Sipas tumong tinguha na atong mapadanon ang karadyawan nan mga Siargaonon anak kapot nato na mga kalampusan timaan sa kadaog na tagtanan. Okay
na mga kasyargaw ang Bayan Invasion mga kasyargaw nga ipahigayon karang umaabot nga June 2 nga to na sa June 4, 2021 dito na mismo sa munisipalidad sa Del Carmen mga kasyargaw para na masayod kita o masayod ang mga katawhang Siargao non katawhang Del Carmen non kung unsa bagayod ang mga angay na mga himuon o mga adunay mga ideas ang mga kabatan-unan mga kasyargaw kung unsaon pagpalambo pa din na sa komunidad mga kasyargaw. Salamat po, good morning, maayong buntag. Kanina na lang. Ako na ang atong latest segment sa Isda sa Siargao TV o Isdang Siargao noon. Dali atong hisgutan karon mga kasyargaw. Salamat po, good morning, maayong buntag. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, RT-PCR og antigen test kinahanglan sa mga dinagat nun kung mosulod sa Surigao del Norte. Nagpagawas karon mga kasyargao og ikaupat nga supplement order si Surigao del Norte Governor Francisco Matugas kabahin na sa gipagawas karon sa Department of Health Caraga Region nga press release kabahin na usab sa COVID-19 variant concern cases sa Dinagat Islands. Sumala pa nga ang tanang personahe nga gikan sa probinsya Dinagat Islands paingon din hina sa atong munisipalidad o atong mga o atong probinsya sa Surigao del Norte required na nga magpresentar sa negatibong resulta sa RT-PCR test o antigen test nga gikuha sulod sa 48 oras adiser ang arrival niini sa atong probinsya. Samtang ipahigayon na usab ang post-antigen test alang na sa mga turista o mga private apor gikan na sa Dinagat Islands ingon usab sa mga ubang lugar gawa sa Surigao del Norte human sa 5 ka adlaw gikan na sa date of arrival niini sa atong probinsya Surigao del Norte. Mao kana latest updates karon mga kasyargaw sa gipagawas nga executive order o ang supplement order mga kasyargaw sa probinsya Surigao del Norte. Good morning po, maayong buntag. Good morning, Sir G. God bless. Gikan na ka Sir Randy Artiaga Santisa. Salamat po. Good morning, Kuya G. Shout out ko sa akong mga manghod na si Mary Ann Porpayas o si Marilyn Sulapas, Margie Porpayas o Maricel Antulin. Salamat, Kuya G. God bless. Gikan na ka Ma'am Menji Libay. Salamat. Kuya G, pa shoutout ko lumon na si Leonardo Pongaron Romano na taga San Isidro. Salamat Kuya G. Giganakan Sir Ronnie R. Vertudazo. Good morning Kuya G. The verse of the day of the words of God na makita sa 1 Pedro 5:7. Itugyan kaniya ang tanan ninyong kabalaka kay siya ang nagatiman kaninyo. Ang Ginoo ray makatabang kanato. God bless you Kuya G. Salamat Ma'am Laylay Edera. Salamat. Samtang sa laing bahin ang atong COVID-19 update sa Caraga Region mga kasyarga. Ang Caraga Region karon mga kasyargaw nakatala og dugang na 224 ka new confirmed COVID-19 positive cases as of kagahapong adlaw mga kasyargaw. Ang nakarecover niabot sa 138. Samtang ang kinatibuk-an na karon mga kasyargaw sa mga COVID-19 sa Caraga Region 12,748 na. Ang anaa sa isolation 2,019. Samtang ang nakarecover 10,326 na mga kasyargaw og ang mga nangamatay miabot na sa 403 tungod kay nadungagan ini kagahapong adlaw og usa mga kasyargaw base na sa listahan sa Department of Health CHD Caraga mga kasyargaw. Good morning po, Kuya G. Pabati naman po sa anak kong si Marilyn Teraytay ngayon. Salamat, Ma'am Manilyn Caluna. Good morning, Kuya G. Giga na ka, Ma'am Marisa Miguelias Gonzales. Ma'am Marisa, good morning kanimo din na. Mayong buntag, Sir G. Mayong maayusab sa akong pamilya sa Bagakay Buo Family, Kananay Popping and family and friends. Salamat, Sir G. And God bless us all. Stay safe, stay home. Giga na ka, Ma'am Lenny Buo. Birthday niya po ngayon, Kuya G. Giga na ka, Ma'am Manilyn Caluna.
muna. Good morning, happy birthday kang Marilyn Teraytay. Salamat po, happy birthday po kanimo dinauntana. Madungagan pa ang imong mga katuigan, maayong mga katuigan sa imong kinabuhi. Salamat, good morning, maayong buntag po. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, BHW pwede nang mag-apply para sa eligibility. Pwede na karon mga mag-apply ang mga volunteer health workers sa barangay para na sa special civil service eligibility o ang barangay health worker eligibility mga kasyargaw nga magamit nila sa pag-apply sa permanent position sa gobyerno. Sumala pa nga ang mga barangay health workers usa ka personahe nga mipahigayon sa training programs ilalom sa accredited government o non-government organization o mga voluntaryo nga migahin sa ilang healthcare services. Ang Civil Service Commission mihatag higayon sa BHWE nga i-identify ang mga qualified applicants pursuant sa Republic Act number 7883 o ang mga Barangay Health Workers Benefits o Incentives Act of 1995 nga maghatag benepisyo o insentibo sa mga accredited BHW ingon nga pag-recognize sa ilang serbisyo mga kasyarga. Good news kini alang na sa atong mga BHW nga gusto nga mamahimong permanente din na sa gobyerno. Pag-apply na mga kasyargaw, ilabi na sa mga BHW karon, apply na po kamo para na sa eligibility ninyo kay pwede na kini base na sa gipagawas nga memorandum gipagawas mga kasyargaw nga pamahayag sa CSC mga kasyargao ang Civil Service Commission. Apply na mga BHW nato, mga minahal nato nga BHW. Salamat po, good morning, maayong buntag kaninyong tanan. Good morning po. Good morning Kuya G, shout out ko kay Mark Anthony Dongdong na mati iban kanako na diare sa Asuncion, Macron, Southern Leyte. Gikan kay DJ Ronald Gasmin. Salamat DJ Ronald Formilies Gasmin. Salamat sir, good morning, maayong buntag kanimo dina. Marajaw na buntag. Salamat mga taga Leyte. Good morning po. Maayong buntag kaninyong tanan. Salamat sa inyong pagpaminaw. Salamat po. Good morning. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, flexible learning magpadayon sumala pa sa Commission on Higher Education. Magpadayong gihapon ang flexible learning base na karon sa pamahayag sa Commission on Higher Education kun CHED. Sumala pa kang CHED Chairman J. Prospero de Vera III nga sugod sa sunod nga semester sa kolehiyo magpabili na ang flexible learning og dili na mabalik pa ang traditional nga face-to-face classrooms o classes. Panahon sa webinar nga giorganisa sa Center for Strategy, Enterprise ug Intelligence gi-explain sa CHED nga gi-adapt na sa maong departamento ang polisiya nga ang flexible learning magpadayon na. Sumala pa ni De Vera nga kung mibalik na o mubalik pa kita sa traditional face-to-face classes, posible nga masayang lang ang mga investment sa teknolohiya, mga teacher trainings o ang mga retrofitting sa mga pasilidad. Dugang pa nga ang flexible system makadugang sa mga universities o mga colleges aron na mamahimong mix and match flexible learning methods mga kasyargaw ang ilang pagagamiton. Ang CHED karon magpadayon sa pag-invest o magpadayon sa pagsuporta sa online platforms sa mga universities o colleges para na kini mamahimo ng tubag mga kasyargaw ilabi na karon sa nasinati nato nga pandemya. Hello, Siargao TV! Happy listening sa tanan. Gikan na kan Sir Smiley Domdom Espaldon. Salamat, Sir Smiley. Good morning kanimo din ha. Good morning, Siargao TV. Gikan na kang Ma'am Cherry Orquez Espaldon. Salamat, Ma'am og Sir Smiley. Salamat po. Good morning. Maayong buntag kaninyong tanan po. Good morning, Kuya G. Shoutout ko sa ako mga anak na sila si Apple Grace at Achicoso, Francis May Achicoso o Jennifer Achicoso o sa ako apo na si Clyde. Salamat Kuya G, God bless. Gikan na ka Ma'am Menji Libay. Salamat ma'am, good morning. Maayong buntag kanimo din na. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, ang COVID-19 updates sa tibuok nasod Pilipinas.
Ang nasod Pilipinas, mga kasyargaw, adunay kinatibuk ang 1,179,812 ka total cases, mga kasyargaw. Nadungagan kini kagahapon adlaw og 3,083. Mao ang active cases karon 50,635 na. Samtang ang tanan nga naka-recover miabot na sa 1,109,226. Samtang ang mga nangamatay miabot na sa 19,951 mga kasyargaw. Mga na latest updates karon sa kahimtang sa COVID-19 sa tibok nasud Pilipinas. Kuya G, pa-shoutout po sa tatay ng asawa ko na sa Burawen, si Terso Teraytay. Kamusta na kayo dyan? Di ka na kang Ma'am Manilin Kaluna o Manili Kanula. Salamat po, Kuya G. Salamat sa ma'am sa imong pagtutok. Salamat. Good morning po. Maayong buntag kaninyong tanan, mga kasyargaw. Good morning sab sa tanang viewers nato karon. Salamat po sa inyong pagsuporta. Bisan adunay nahitabo nga audio na mga panghitabo, mga dili maayo sa audio nato ganina apan nagpadayon kamo sa pagsuporta din na sa itong programa. Salamat ma'am, sir. Salamat. Good morning Kuya G. Shoutout ko ni Roel Dumagtoy, di na nasa dapa. Salamat Kuya G. God bless. Ika na ka ma'am Menji Libay. Din na lamang ko kutob, mga kasyargaw, hangtod sa sunod nato nga panag-uban din na sa itong programa Siargao TV News para napaghatod kaninyo sa mga importanteng balita. Ngangay nato masayran din na sa isla sa Siargao, sa probinsya Surigao del Norte, sa rehiyon sa Caraga, o sa tibok nasod Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao, o sa tibok kalibutan. Kini inyo nagalagad sa live stream karon. Kuya G, moingon ka ninyong tanan, mga kasyargaw. Pagpakabana, pagbantay, makisayod. Aron dili kita mahisok-kamod. Ingat Siargao, ingat Pilipinas. Mayong buntag ka natong tanan. God bless us all. #Siargao TV. Happy Monday, mga kasyargaw.